Hi guys, kung bago pa ka sa akong channel, please hit the subscribe button and like button. Karon manudlo ta unsaon pagduol sa babae, mga tips unsaon pagduol og babae. First, kung makita ka ni kag babae sa karsada o sa eskwelahan o bisag asa, duulo na nimo din imong pangutan-on mo tagadiin siya or mingon nagugag hi, bisag hi lang. Ingon nimo siya hi, miga tagadiin ka ni mingon nimo unsa yang pangalan. Mas mayo nang dili ka mauwaw, makigstorya og babae, imo siya siyang ililahon, imo siya siyang duulon bisan galakaw pa na. Pero mas maayo og galakaw, dili ka mo kigilila pinaluyo, atubangon mo siya ila-ila, muadto ka siyang atubangan, makigilila ka, dili kay ari ka sa kilid mudu ila diring babae nga imo siya nganaon or nasaluyo, dili na siya angay magigilila ginana. Dapat atubangon mo sa gilila og naglakaw. Dayon human ni magilila og babae, imo siyang eye to eye contact o kinahanglan mo smile sad ka. I-adapt ang 4 second rule. 4 second rule is dapat makigilila kag babae or dapat moduol kag babae, maghihap kag sa di pa ka moduol, maghihap kag 1, 2, 3, 4. Dayon moduol din kag babae. Dili mo dugay-dugayon kay kung imong dugay-dugayon magugila-ila og babae, mauwaw na ka. Madaghan na kay sud sa mga hunahuna na dili na ka makaduol og babae. Dapat moduol yung kag babae, dapat imo na siyang ililahon. Hindi ka mauwaw, dapat dili ka mauwaw kay mao man ganahan sa babae kanang nakay confidence imong kagalingon. Dayon human imong duol, imo din siya makigilila kanya og tagadiin siya bisag unsa lang nga panistorya nimo masud sa mga hunahuna. Ayo lang gamit ang mga pick up lines, basta nindot nga makaistorya lang jud kanya, bisag hi lang. If dili man kaniya tagdon, accept lang kasi mong mga kuan, accept ka sa nga imong failure nga dili siya makigilila nimo, nabaron sa uyab or nabaron sa kanang dilang yung sa ganahan nimo, na kung dili siya ganahan nimo o ngita sa kaglaing babae para imo ililahon. Daghan maging babae sa kalibutan o maora na o mao na imong sundon ang mga tips na makigililag babae. Dapat hindi ka mawaw, dili kanya tagdon mangita na sa kaglaing babae ililahon, mga mo duol kag babae sa usa ka adlaw, mga upat o manasad upat, imong anam-anam mo kuan para ma-boost imong confidence para dili na ka mauwaw og babae, para in kaso kuan daghan kag makaila. Dapat mo smile ka nya, magpahumot ka nya, dapat nindot kag mga pamurma or porma nimo bisag kuan lang kanang porma nimo nga dili sad kanang lahi sad imong porma ba, pwede sad kanang kuan nga angat ka sa uban nga dili kay pareha mo sunod-sunod kag porma sa laing tao. Dapat mo create kag porma para mapansin kaniya sa mga babae o sa imong crush. Then makigilila ka, dapat imo lang tong sundon nga 4 second rule nga dili jud ka mauwaw, duolon nimo siya. Human pangutan-on nimo tagadiin siya, pwede nagsulo baron sa siyang sanina nindot ingon nimo, nindot lagi ka sa imong angayan lagi ka sa imong gisulog nga sanina. Bagay nimo samot kag kagwapa ana. Dayon human nimo gikuan niya, compliment ka mukan kanya, dahil kanya mo compliment kaniya. Ana nya mo ang utada ni ka question mo, may makataas sa topic, mag-question ka. Dayon mo panasag kaniya unsay mga angay buhaton ana. Dayon sige na kag question hantod kuan tud magkalaila mo, hantod mo kuan na mo ana para mag-great conversation na ka. Dayon hunahuna nimo nga dili kuan kung di ka tagdon or kuanon ka sa babae, i-reject kaniya. Napay daghang mga babae diha nga magigilila nimo basin dili pa to siya para nimo nga mangita lang kag lain nga kuan ba nga maila-ila nimo. Daghan man gyud babae, so ililahon lang jud nimo, magilila kag daghan para maanad ka, para maanad imong kagalingon nga di na mauwaw. Mas nindot man jud nang ma-fail ka og sige para maanad imong kagalingon, og dili na ka og ma-fail ka sunod, di na ka
bation o kanang kalain or failure, pwede na diretso-diretso na ana. O mao na to, basta sundon lang to nimong tips nga para modulog babae. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.